Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mahinan ko siya, ining kwartang gihatag ginagawa ni Chip o Jirax. Kay, dugay na sa inyong magkabalik din eh. Dadaan pagyud lagi ko nga silingan rata. Bangag sa inong nagkaila siya na ko. Nagtakuban magong atong nagkasulti man mi. Nagkasulti takuban Ikaw to siya. Ikaw to no. Animal. Nagpaingon siya nga rin ako. Ikaw gid lagi to lagi. Klaro kasi mong pamarog oh. Dakog tiyan nga murag gibitok. Silingan ra gid eta. Oh no! Pag nagsilong, Anak! Giti ka, Clintoy. Kabantay ka na. yawan ako na. Anong ginamba man mo ang pultahan na ripikto? Nagdalili kong so din isbay. Kabantay ka. Bantay ka naman. Mingon siya kang gigukod ka gwapang mabay. Orang ingon ana. Ay, ingon Pwede na di ana. ay. Ana. Mao rin itsahan kag iring ni mami yan. Ay. Garam ka. Baya. Ay, nagisgote. Ang imong mami. Kay bato, bad. No, bad. Lili ako na sa bintana, Clintoy. Ha? Kung may babae bang nagsunod ako, lili ako na. Liglia na yun. Kedit ha. Nganong di na ripikto? Ha? Ang saman, nabay ni sunod akong babae. Na! Gano'n ni katawa mga, Clintoy? Grabe yan naman dali ay. Malagilot ng tiguan. Huh? Kailan mo na niya. Sina Basilia mo na. Siya gyud. Nasundan ako sa silang bay. Daddy siya sa imong classmate agapito. Daddy siya atong sungugan kayo ni mga si Clintoy. Sure ka ng Basilia? Ay, sure kaayo ay. Very sure. I'm very, very sure. Way pagduha-duha. Ay, giing na si kaagapito nga makaamong tong USD nga gihatag ni Sir Ronaldo ni Mau. Bakto ara. Naulian na gidaning akong madidi ay. Dol, Sir Agapito! Ay. Yes, Sir Rinaldo. Anything I can do for you, sir? Regarding, magkita ta. Ay, you miss me? May ihatag ko na imong trabaho. Ay, mo ba? Sure, Sir Rinaldo. Asa tawag kita? Ang kana ka ni Sir Rinaldo. Ay, gawas na siya. Sugatan ako kung amo. Ay! Hello, Sir Rinaldo! Sira na ng pultahan o bintana agapito kay mga taon na ta. Oh, lala, Dolor. Uy, kisa ba nagduha ka motor nga ni Hunong agapito? Ako kibaw, lala, Dolor. Sira na ng pultahan o bintana apo. Sige na. Oh, lala. Kanang duha ka lalaki nga nagdagmotor. Sige, sila tanaw din sa Mumbai. Isira na ako ni pultahan. Tumbak! Sige na ito, gipakita. Unya, suman. Sus, ikulbaan man ko. Isira ko ng tanang bintana, babe. Ladulor! Hapala! Ginawa ko saran! Or ka na nga kung ipatrabaho ni mo, Ricarding.
Sure kayo, Sir Rinaldo. Maasahan mo ako. Oh, dawat ni. Diyan yaw ni San Pedro. Gamitan na kung musuod ka dito. Ika na may baos pagsulti sa imong bantayan nga ako nga naghatag ni mo sa iyaw aron nga makasuod ka. Yes, sir. What if kung mga tanan si kinsak ko? Sultihin si mo nga. Mauro ka na. Sige. Okay. Ay, tuan na siya. Oh! Ay, hello, eh. Bisag 40 above na si Sir Ronaldo, no? Pero ngayang barug, maghapon ng teenager. Wafog, papalicious. Oh! Dali mahimo. Lala dulur. Nakaila pa mo sa nagmotor, Agapito? Wa lagi ubri. Obre, mauna ni ang ako giingon nga maamong ta. Nang. Dagang tao nga makabati nang. Mamatay magani ko. Kana po din taong dili ko magkaduga. Okay. Akong ilak ang gate. Ay, tara siya. At ako ni Stuart. Ako si Ricarding. Ako'y matiman ni mo din, eh. Senyorita kaining baya, ha? Uy, siya tingog. Pero may gamitan og remote nga kung gimyot. Ay, gwapang babayang gida ni Sir Ronaldo sa bahay sa iyang friend. Uy, karon pa ko. May pagka-playboy ba din si Sir Ronaldo? Yung gitaguan din yung palalabs. Gwapa ba ya? Pero medyo may pagkatumboy magliyok-liyok. Abtikwan. Dugay na ka ni siya sa kalihukan. Aw, dugay, oy. Mato ni si Rinaldo na ako nga, pabantayan ka ng bayhana nga dili mo gawa sa bay. Aw, magagawa siya, pero di mahimo nga magagawa siya sa gate. Kanya, bantayan ako siya nga, di na magkikisulti og laing tao. Aw, bantayan, oy. Wa na di ay chance nga ablihan ug balik ang ananday obre. Bisag dapay chance nga abulihan madibasilya. Dili og dili nako patrabahoon na si Agapito. Ay, mao. Maogi ng Basilia. Nisamot ang akong kabalaka sa nahitabo nila ni Agapito og ng dulor gabi. Surti pag yun. Lalo surti yun nga awa pagita maigo. Ay, ang kinabuhi sa tao dili matag-an. Ang kinabuhi sa tao nahisama sa usa ka ligid. Mupaibabaw, mupailawom. Kung oras na, kung kuhaon ka na ni Lord, dili na gid kini mapugngan. Nanongo ka na mo maday. Ha? Ay wa madi oy. Mao ka na ang realidad sa kinabuhi sa tao. Kay hinuwa man raman ang atong kinabuhi ning kalibutan na. Maugyud. Maugyud, Big Boss. Amo ring tirahan. O niya? Oh, lagpot espiritu niya, oy. Kini, si Chief Ojirex Magutara. Naigo! Kiyawan na ito ba? Kiyawan na. Naigo ba? Mura big boss. Mura, Big Boss. Bay, Agapito, kumusta naman ka do? Kumusta ka do? Ni Abay Clintoy, buhi pa yung taon. Surtihan ni mga Agapito, sa? Sa una ba yung surtihan nga ka na? Mura magkagdunay siya mga kinabuhi. Mura kag-iring. Iring ko taon. Kung kinsa may nagsugo atong duha ka lalaki nga pusilon mislala dolor, Tuan, karma. kailan mo sa pusil niyo? Ha? Wa ba yoy, wa mi kaila. Sus, banga din nila. Banga. Banga. Di sila banga, pagyaw. Osay banga. Ay, Kwan, banga ang nagpusil ninyo ng duldor. Ayaw mo may go. Nang duldor. Oh. Di ayan nang duldor. Duldor. Ay! Duldor ha. Kita to, duldor. Kita, Duldor wa. di ay ko ha. Sige. Binap,
Okay, Sus nang napatiguang manggay, bidap na. Sige, sige. Suway! Suway, sumbak sila na doon ba? Kay... Balik to kas ko mo, patilaw ka na ko doon. Sorry, Gapito. Katilaw ni ko sa una, no? Sa kusog si mong kumo, Sorry. Sana. Abaw, mamawag tayo ng dapita. Kung wapaon ra ka mo dawat anang USB. Sa USB, ha? Nang dolor? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!